May gyud ang Pasko sa mga empleyado sa Kapitolyo tungod kay madaka makadawat sila og 30,000 pesos nga bonus. Gikonfirmar kini mismo ni Governor Gwen Garcia ang naasoing kantidad nga madawat sa mga empleyado. Gihangop usab kini sa kahumpungan sa mga kawani dungan ang pagpasalamat ngadto sa gobernador. Kadto mga regular o casual ingon man confidential employees lang ang makadawat og way labot ang mga job order employees. Total of 10,000 ang katong coming from the President's Directive, and then another 15,000 sa CNA, and I think there's another 5,000 sa Productivity Enhancement PEI. So they can receive as much as 30,000. Malipayon, happy. Matiwasay jud ang Pasko. Thank you jud kaayo sa administration nga nasaynan jud ang renewal sa collective negotiation agreement.